Tulo ka Malasakit Center ang giablihan sa nakalabay nga semana. Duha niini anaa sa Mindanao, samtang usa ang sa Visayas. Alang sa Malasakit Center update anaa si Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Mayang hapon kanimo, Asek Girly. Daghang salamat, Secretary Martin. Kagahapon lang giablihan ang laing Malasakit Center sa nasud. Kini ang ika-137th Malasakit Center nga anaa sa New Western Leyte Provincial Hospital nga nahimutang sa Diversion Road 1, Barangay Cugon, Baybay City. Ang virtual launching gitambungan sa amahan sa Malasakit Center na si Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo, inubanan ni Presidential Assistant for the Visayas Secretary Michael Lloyd Dino, mga opisyal sa Baybay City, partner agencies ug mga empleyado sa hospital. Nakadawat ang hospital sa ilahang 11 nga Socio-Civic Projects Fund gikan sa Office of the President nga nagkantidad og 3 million pesos. Nakadawat usab kini og additional funding gikan sa Medical Assistance for Indigent Patients Program sa Department of Health. Kini ang ika-27 nga Malasakit Center sa Visayas. Niadtong August 14, duha usab ka Malasakit Centers ang giablihan sa Mindanao. Physical nga gitambungan ni Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo ug sa inyong alagad ang launching sa Malasakit Center sa Basilan General Hospital sa Isabela City, Basilan ug sa Labuan General Hospital sa Labuan, Zamboanga City. Gitunol usab nato ang funding gikan sa Office of the President ug Medical Assistance for Indigent Patients gikan sa Department of Health. Suma total, aduna nay 75 ka Malasakit Center sa Luzon, 27 sa Visayas ug 35 sa Mindanao. Mao kadto ang atong Malasakit Center updates for this week. See you again next time ug happy birthday sa atong ambungan ug labaw sa tanan kugihan nga Secretary Martin Andanar. Kini si Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Maayong hapon. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!